Sa gudahin nga ti surat ni pagayam tayong San. Dear Manong Nemi. Kunada Manong Nemi, anasaem alagipen tinapalabas. Depende kung namat na kinatuma. No tilagipem nga paset tinapalabas ket naragsak. Naragsak kamit. Ngayon tinalidem nga napalabas tilagipem malidayan ka kan makasrik na ka iti sakit tinaken. Ngayon tinapalabas Manong Nemi ket paset tiyabiyag nga daan iti ladigit adamet tiragsak. Nga madamet dagiti paset tinapalabas nga napno iti liday ado dagiti pasamak ang panagsagaba ngem iti panaglakam iti ragsak. Ngem ti pagsasaw Manong Nemi ada pagpatinggaan ti amin. No tuntuntunan man ti destinasyon mo ket agbanbanyaga ka dito rabaw ni Apo Daga. Ada rugi, ada katengaan na, adan tumatayang paggibusan na. Edi adan puot ko Manong Nemi balay ko ket ni Lolo Iban. Ni Lolo Iban Manong Nemi ket iso ti ama ti inak. Itirugya kon tek saludsud ken ni Lolo no sa dinut ayan ti inak ken sa dinumat ayan ti amak. Kinapayawan kabsat ko. Kinapingandak na kami tagkabalay. Ni Lolo Iban ni di Manong Nemi ket agyanan iti bodega. Nga pagpenpenan iti irik ken pagkargaan kadag iti irik, bagas, mais, asinaksako ken daduma pa. Maskulado ni Lolo Manong Nemi ngabutan na bigsa. Karing-kari na kaniyak. Naramidan nanto amin nakabaylan na tapno ikan tinaran niya kamasakbayan. Nupay dududwa kam lang ang bibiyan. Sarod-sud kang kuwana no sa dinot ayan ti inak. Inida saan ang sungbatan. Irinto tanamak pailaang met isabaling nga tao. Nga ni tinanang ko kano ket adda iti uneg ti mental hospital. Biyang gumat at agsaludsud kini Lolo no pudno datang idandanon di kiti chismusa kada chismuso iti lugar mi. Ket sadya ko no Manong Nemi mental hospital nga nayanak. Lolo, ibagahin ati pudno. Tapno kiti kasta ket amok no anya ti pa-check. No dagiti bagbaga dagiti karoba tao no sika. Awmat ngamin ti sungbat mo kada kiti saludsud ko. Saya, Tiago. San ko na yun, Lolo? Alam nga san? Santiago. So nga Tiago, tiawag ko ka. Napimpinas ano san? Kaya't ngorti init, napudot Nimat, Lolo. Ay, Tiago. No, kas pagarigan taitan nga panawin nga maamuam, ti paliman, ti biyag mo po. Agad siguro, talaga nga ibagakon ka. Hindi pa ilang asal-salud-sudik ka na kayo, Lolo. Nginanang mo, kinada sa mental hospital. Injay ka, nga naayanak. Masikog, idagbagtate, agmauyong. Isong insaragda iti mental hospital. Sadya kamat nga na ipasangay. Gabot siyak laangan tinabati. Ang asidag nga kabagya pa. Gabot aupo ko ka. Putot ko, ninanang mo. So, may katinunton agad, inyawad ka dito yung probinsya. Kaya yung asawin, Lolo. Anda poon mi agbagtit. Gusto ti bagbaga di tao Dumteng to kano ti gundawing agbagtitak met. Gamot agbagtit ni nanang ko. Tay tulok mo ka ding agbagtit ka. Uno madadahil ta simbang ti panunot mo. Depende at ti tao. No agmular ti panunod ti tao, agbagtit. Ti agbagtit kat saan nga dati ko nadang makaaramid ti saan nga rumbeng nga di na namnamain. Tapos pagarigan ti adda kapungtot mo.
Kat danug-danugam dahil kapungtot mo. Saan ka di nga binabagtid deta? Unag muller ti panunot mo. Di ka maawatan, lolo. Sampay lang aming robe nga mamon ti amin. So nga nang kupil ako mangibaga keng ka, Santiago. Lolo, ibaga yun. Kaya bagbagak ba't? Ngimapi nga nagmao yung ninanang ko. Kin, asino ti tatang ko? Asino? Sigun ti istorya, dato ang kiti istorya dala kanyak. At naninanang mo nga main, ni mamang mo kung kuma, kat napan nakigasang-gasat sa Diyosudad. Nagpakada ditoy, si bibiyag pa lang di lulam. Kaya nadapa lang di kakabsat ni mamang mo. Imawanda na ta, nasina-sina na, nagkasawa damot, iti adayo. Kit, anat napasama kiti papan ni nana, mamang ko iti syudad nga nakigasang-gasat. Lolo, bakit anda ka no, lalaki nga kinadang nana, isong artakim putod kang ka. Ngayon di makadang sigun ti damag, idadakan iti tiyan ni nanang mo, wano ni mamang mo, adda ng patay kini papang mo. Nga iti data nga panang patay da kini papang mo, na imatangan na da mismo ni mamang mo, nga isumaten tinaka dadailan ti sibeng ti panunot na. Kaya nga sawin, nagmuoyong ni mama, gaputi pa nakaimatang na, panang papadadagin ni papa. Wan, dahil na tinalawag nga istoryada. So, matimbestigasyon na kiti pulis ka, no? Hindi nag-imbestigar na. Hindi, agbagtitin ni mamang mo agad. Awang matin ti, pagtalnaan ti panunod na, agdangran ka no pa yan, sa Rekdan ti mental hospital. Sinot nang patakin ng papan ko? Sigun ti istoryada agad. Babae. Babae? Babae tinang patakin ni papa? Wen, nanyate ko naday tayong tinglis aya. Love triangle. Love triangle? Ni papang mo, kini mamang mo, ada relasyon da. Nasikugan ni papang mo ni mamang mo. Yan. Malaksid ka ni mamang mo at dapat may isang babae nga karelasyonan ni papang mo. Mawata mon. Dati tiga po na nga na dyan ang patay ka ni papang mo naduktalan na nga damat sa bali pagam nga babae ni papang mo pinaltugan na, pinatay na. Mawata kong lolo. Gusto ko na nga love triangle. Chib lalaki at dua nga babae na. Kaya di may isang babae, kapot sakit tinagam na, pinatay na di lalaki. Nagmauyong di babae, nga shoot nanang ko, wano mamang ko. Yung panday ti mental hospital. Kaya dyan nga rin nagpapatay kayo ni tatang ko, ni papang ko. Kaya di balod da ah. Sigun ti damag agad. Ayun na. Wapay lolo. Awan. Babali siguro nga sayang kuseng lang dahil dyan. Anak na pasamak nga rin, itinang papatingin ni papang ko. Dahil tatjak amon. No, adda pa lang iti o nagtibagbalodan, no, nakarwanan. Kit ni mama, si bibiyag ka di bailaheng, kit o na. Kahit kung makita ni mama, lolo. Ma'am, tagurnong tati pagpleda ta nga mapan sa syudad. Tapos dumapanta di mental hospital kat sarong karan ta ni mamang mo. Ti makunagkang ka, Santiago, apo, ang sing-singpet ka. Nuan yaman ti bang mangigdaking ka, wano mang mangig mo, ng ibagbagada nga si kagat anak ti agmauyong. Ay na, nagmauyong lang, kaputi kas jay nga nasyak. Nga imatangan na. Yung sa mo itulok nga agmauyong kamay barok. Nalawag, nagsing-singpet ka, ipasnik mo ti basa. Kat ano kasanon lang no napigsak pa ilang ampok. Isakad ko ti pa nagbasam iti kolehyo. Ngayon da graduara ko niti high school manong name agsaksakitan ni lolo. Wen, gapo siguro iti kaadon nga rigrigat na iti trabaho na manong name parang bagkat na tinasen.
sakitan manon nemi. Saan nga makapagtrabaho? Naging ko na nakaniyak. Ay, Santiago pa. Lulo, wala ito nagradwara ka maten. Lading kita ka nakapsutak maten. Saan ko batin nga may sakit di ba nagbasam ti kolehyo? Mawatan kayo, Lolo. Siyak matintag serbi ka na kayo. Yung kang arot ti aramidem. Kasano nga mawagbasam ti bagim. Nagtrabaho ko, Lolo. Sumrekak matlayang ti dati nga pagtrabahoan nyo. Imbagada kanyak. Tapno ang kasukat mo, siya konti sumrek. Ay, agbagkat kamat ka nagitiirik, kada bagas, kada maes. Ay, sus, nadagsan din nga trabaho, papok. Magkita ka lang sa balin. Kayak, Lolo. Kahit kumat nagbaling nga matyo, akas ka na kayo. Naruamak mo ito nagsan ka trabaho. Agpagkatak tiya, sang timban, talo, dua timban nga. Dua lata nga danom, isang at ko. Nga usarente ditoy. Ken, adumat dikitin nakasanaya ko nga nadagsan nga trabaho, Lolo. Iso ang pagdanagan nyo kanya. Nalipatan nyo pa yun, ti kariyo kanya. Karingan niya. E manipuli diyobi nga kakali kagumang ko, ti mapan kumamat magsarungkar, kina mamangit yung mental hospital. Saan ko tayo nga naramid? Lakit aramid yung tumarok no, padasam tumati magigasang-gasat sa syudad. Makatawen manong nemi nga nagtrabaho kas kargador, wano anyaman ita, agbagkat, agbunag, agpenpen, agikarga, kada gini mais, bagas, irik manong nemi. Ti may isa nga Chinese manong nemi nga komersyante wano negosyante. Well, may isa nga tawen nga nagtrabaho idagpakadan ni Lolo kanyak manong nemi. Lolo, santa ka panawan na. Nagkinarita nga santa nga ginatayo. Wala ka nakapsuta ko na po. Apiti kong ti adong rigrigat ka, nagpasarak iti na palabas. Pakamom ko dagiti anak ko. Malaksid kini na mamang mo ata, timat makarawar nga at mental hospital po. Nagpanawagan nag-idi iti radyo manong nemi, talo, nga pamilya, nga kakabsat ni nanang mo ni mamang manong nemi tinakaumay. May sa tinagapot ti syudad manong nemi ni Uncle Dencio. Pimusay ni Lolo manong nemi. Kapot ti kapsot nan, kapot ti kaadumaten, tirigat nga kinabalubol na dito lubong. Nabasa na nga tungpal, manon name ti karina kanyak kapag basahan na kang gana ti college. When? Din, tanaka umay, di kiti anak na, da uncle, da auntie, di kiti kasinsin ko, manon name. Nilaeng nanang ti awan, kadakwada ngagkakabsat. Nagarubos man, di kiti luwami nga nagpakada, anang idolinan, kat agin inanan ni Lolo. Agin ako na kanyak na Uncle Dencio. Ay, hindi ka nagtalinaan ka dito eh. Santiago. Kahit ko kumamit sumurot sa syudad, Angkin. Bayad matang, sulay so. Oraya umay ka di syudad, o nagbati ka dito eh. Adumat lahat pagsapulam dito eh. Nanigat nagmay sangkil. Dito nga. Nalagda. Kaya damayat nga kabagyan nga mangupa, di na siya at matangkil. Alakit. Nung sublik ang tungod sa Jay Manila, di sumurot ka to. Kas na nga ron tinapasamak manong nemi kat kinindaw ko kin Uncle. Nga kuyugan na kumatap no income sa rungkaran ni mamang iti uneg ti mental hospital. Pinadgan namat manong nemi. Kas iti ninamnamad da manong nemi. Saan na kamalasin ni mama? Iso ka dito ti mamang ko, Uncle? Iso. Kinapun no na kapatas siyak taadad to eh.
Nabindwak matan nga sinarungkara man ipo didi. Siya kini tinangi kalikagom kini tatang ni lolom nga maala ka dito yung unek to mental hospital tapno yawid ta ora kita magmesa ni lolom ora lalaki ti kinatao na agit natagiban na kamat ka napatakil laging ka naggraduar ka ti high school. Mama, sa bali matikid kita na, Uncle. Inigamak manong name ti ima na inuwadag na. Sino ka? Ma? Siya ni Santiago. Ti anak yo. Ti impas ngayon dito mental hospital. Awang ka diya pulos ti simbang ti panunod yo. Indon ka nga malaingang kay. Kastoy ka dilatan di mapaspasamak, mang. Itala nga makita kayo. Itala nga maarakop kayo. Kinunak manon na imig at inarakop ko. Ngayon may wadag na. Ang damadlat na manon na imig nakasagana ang mga nawak ang kuha na kadagitad at ospital ang kaso lang agdangran. Mamang siya ni Santiago. Ti anak yo. Timpas ngayon, di ito yung hospital. Ay, ha. Santiago, ang mapilitan mo talaga nga. Sana ka malasin ka talaga nga agsublit sa bang tipanunod. Sa kabalit, at agnaid ka din dito ay, syudad, di pasari sa rongkaram. Manong nemi nagtrabaho ak nga road insurreknak ni Uncle manong nemi no may paigagangay laeng na magtrabahuan. Gabutan na rawa kano manong nemi tinadagsen. Ta nagtrabaho nga road iti bodega nagkarga ka iti irik mais ken bagas. O pati sa bali nga kahit mat konstruksyon. Diyak pa nabadasan Uncle. Nang ti kahit mo pagtrabahuan. Noon niya't pagtrabaho niya, Uncle, di sa raknak man. Kargador ito siya daan. Naisuti. Kaibo di nga, Uncle, apagin di nga saan. Nasayat mo na pagsapulan. Sige. Umay ka. Kaya mamuka ka na iti grupo. Tapos nigas na kita, saan nga mas daw, no? Apay nga da ka. No, nasayat ka na iti suki, agad talagang okay ka. Inya mamuna karon ni Uncle, manon nemi ka nagitiya. Pada na, manon nemi nga kargador. Kata, baramat manon nemi, di pa nang sarabo da kanya. Yung magana kanya, manon nemi, no anya nagiti nasken nga aramidek. Kat tinungpal kumila. Kapag na narwama ka rin na nagsen nga trabaho, ang bagkasan manon nemi, sinakuman, manunemi, nga palatong, puno anyaman dita, nga klase na, itinateng, kanda dumapay, karne, ikan, na duma-duma manong nemi. Sa maduna ka dinarigat, at damad duron-duron. Agyan na kitisidong da Uncle, manong nemi, kabalay ko ni auntie, samat ka na kiti kasinsing ko. Yung saan kamunang kakadututan, kiti kasinsing ko manong nemi. Sila, nagbalinak adagansan iti pamilya. Pasara iso pag-apaan mi manon nemi ti kataeb ko nga kasinsin ko nga ni Diyo. Awan ngamin manong nemi ti space ko no di kat iti salas laeng no kati pagturuga kuno saan ket iti kusina. Pasidmet lang ti balay da manon nemi taarig na adda manon nemi iti squatter. Ngamin anong saklain manon nemi? Naginggang iti may isang aldaw, ano nemi naladaw ka nagawid.
manibo diti tiyandaan manunemi gapong harot ti kaado di kiting ka ingatong impapaba. Samat idi manunemi nga simrek ni Angkel gabuta ada sa gubanit na. Agsip ngaytan manunemi di bagdak ti skinita. Hindi makita ko manunemi nga agarambol. Madi-madi deto yung na kahit ko aliklikan. Nga maasyanak mo't manunemi. Agmay may sa inem di kiti magmamansukin ko na. Susapo, makibiyangak nga ta. No din nanugan kat nalaingak mo't manunemi. Namambay saan ko nakairuaman ti makiramrambol. Gabot kakaasin kat may matangak kalintigak ti mang tulong manunemi. Bagbag kalandan. Aging gamanong nemi nakita klayangan. Nga dain ruwag nga balisong kat na dugsulan dan. Opo, tinaramid ko manong nemi. Sagbay nga agdiso ti bagsol iti bakrang. Ti kayat da nga patayen. Gusto ko na kinalistok. Plinayin ko kumanong nemi. Playing kik. Yeah! Baga pag iso nga naala di takyag. Bun abaga. Di mga idugsol ko mati balisong. Natulid kat na iparusisi nga na ibatan na ti balisong manong nemi. Pinatakder ko manong nemi ti papatayin da kuman. Dumarop da matayin detan. Matamaan dakman manong nemi kasla nalagaan ti danog ken kugtanda. Ngem no siyak ti dumanog ket matamaan manong nemi tatyan. No! Sa kukugtaran ti baro kong dagdog. Nakaungar manong nemi tinsalakan ko ket da. Dua kami tilimaban kadagiti inem. Talo kontra mesa manong nemi. Talo kontra kanyak. Talo kontra mat kan kuana. Adama manong nemi digdag diso mariknak mo ti sakit. Ngandakdak kalo ka na dagdag sunbet manong nemi niyo mo balasak. Tas lapanggapdan tagtaray manong nemi talagang maabak dan edita. Umayan digiti pulis. Tandagaya man nagipulong. Diyagang mo tinumbeng aramidak manong nemi ngam nakitak di sinsalakan ko nagtarayan naglibasan. Sinurot ko met manong nemi. Inle mga midigiti pulis manong nemi dya ka mo no adda natiliw da ka dagiti napasag mi. E di mabanugin manong nemi ti padak nagtartaray, nagsardingan. Nagsardingak met kastaon ti al-al ko. Salamat, kaibigan. Kinunala. Okay lang. Pagrabag ng titumulong. Ilocano ka? Obvious ba? Sugat mo. Ilocano ka talaga, Mat? Ijay Ilocosor. Sika. Ijay Ilocos Norte. Tatayak ko maitan, no? Saan nga po keng ka? Utang ko tayo, biyag ko keng ka. Siya gayam ni Al. Al? Siya man ni San. Alsan? Unusan Al? Alfonso? Santiago? No, awagan na kat punso ko na doon makapungtod tayo. Ngayon no, handa makapungtod. Nang dalo ng babae at mangawag kanya, kinagan ko, Al. Kaya na. Naawagan na kamat nilulong ko. Tiago. Kuna na. Ibagbagat kang kuha ng San. Tapno na samsamit. San. Makasubatak tumad kang ka. Nukas pagkarigan dagpagkad ka. Tulong kang tumad. Sa bago mo taon pagpagada ka. Al. Pagawidam. Kinunak kan kuha naman ng naming to do na ti Daya. Dito ayak badlahod. Pagtrabaho mo gayam. Karkatur lang ti tiyandaan. Sige nga Al. Iti Pierre. Apay at baso mo kadagijay. Tsaka mo. Danang kursonada nak lang eh. Tsaka mo atraso ka na kuha na.
Nabibinas ka ang trabaho ti Pierre? Wala. Kaslaman lang ti tiyanda, karagodor ka kat karagkakamadlin ta Pierre. Kaslaman lang dagiti aggapo di Pierre. No ikan ko maunoan niya, bakahe, ipandat tiyandaan. Dakit mga sublat. Just the same. Kat kumustamat nga iti sweldo. Depende Mukayat mo. Sumurot ka kanya. Nga niya. Sumurot at sindikato. Ag-hold up. Sus ka, di magbagaman. Uri ka sa trigat, di pa nagbiyak. Basta, hantagan namin ti kinadakas. Ano't random dito yung syudad. Sinulsot ko kinkwa naman ng name. Kano may trabaho Kanada sapsapulik. Sino't sapsapulim? Basta. Katsika, san? Ano matarandam di syudad? Agtrabaho. Ken, tapno makita ni nanang ko, ni mamang ko. Awan ti sapsapulim? Ano ko matisapulek? Tikin na siyad at sapsapulik. Babae, di mo kayat? Awan pa ipadas ko. Ayan, may kanto awisan. Tantan to, agpapas ka na gini babae. Ngayon masabo lang sagana ka at kwarta. Tanawang kwartam, awamat babae. Kung manong name kastaon iti panagyamyaman ni Al, iti panakaisalakan ko kenkwana. Diyak mat kadi pagdakit, nga bata, nebat pati na siguro mat talaga, nga nairanaak, kat siyak tinaramat ni Apo Diyos nga panakaisalakan na, tapno sampay nga matay. Aging ga manong name nga nagkatrabahuan kami iti Pierre. Ti makadakis manong name ad-adumat ti gulo dito. Okay. Kang kanayon kami nga may pasungal-ngal manong nemi iti rambol kini Al. Dadagiti gundawi manong nemi nga bumbumtak ti bibig mi balakayan ka. Sambit nga tulok manong nemi nga da kami ti maatiw. No saan nga agtaray manong nemi digiti kalaban mi maturog da. Dito matan Wantad na kami matan digiti pulis manong nemi. Gabungaron ta siyempre. Da kami matanda nagbaling at trouble maker iti Pierre. Manong nemi kabuta, talaga nga napudot ti ulo kanyak ti kasinsin ko. Nagkabil kami manong nemi di kasinsin ko nga ni John. Siyempre, saan nga siya ti paburan di kakabsat na kastamatan kini Uncle. Nangaramid manong nemi iti panang pabasol na kanyak nga mat aramid. Siguro akat deta ti gapuna in rason na laing tapno mapukawag iti biyag da. Adada ti pungtot ni Uncle manong nemi ta inabak ko ni John. Pati iso na manong nemi kat nadiswan na. Pagrarangasag na kumanda kiti kakabsat ni John manong nemi kasinsin ko ang nimat lang Uncle tinaganawa. Gusto na. Ewan sa balik sinakit o sangada kayo kakabagyan gamit lang. Kasano ngamin pa? Aping ngamin nga gabgabat dito isunod to'y. Di pala papanawin. Sorry Uncle. Oo, matirantak ko mga bumalas. Diyak ko mga matirantak ang balasan ni John. Ngayon karabay nga klaing. Awan ti pagdanagan niyo, Uncle. Tay tamit langit, pumanaw ako dito. Sa dinungan ti papanam. Kata niyo ako balit, bibiyang niyo kingkuha na pang. Apigid di Napanyungin al-ala ito di probinsya. Awan ba't kamok nga basbasol ko kada kayo. No aping nga kastuti, riknayo kanyak. Sanak mat nga dadagsen, kapot na tumultulak mat kadagin magastos. At doon lang sa Basta manipod di dadakad to'y.
Madinti pa mas pasamak. So nga pumano kan dito. Wala, gawin ka kuma. Kanakan ka bata. Kanakan ka ang si kami ni tiya. Pag problema ak, kapag ka nagiti anak ko. Awan ti magdanagan niyo, chum. Damit laeng. Kinagyaman ak. Ti panang pasang bayo kaniya. Pero naman, pag problema mas pagkarigan, di may kalatad to. Walang kil. Kastamat ka na kayo, nagproblema kayo. Umay kalayang mat kanyak, kas pagkarigan, tamamuan yun sa dinutayan ko. Manong name iti na minsan, nga gundaway, anapasamak tikas jay, sakitan kumamit tinakam kong umadayo. Kapilitan manong name. Napanak si Bambay manong name ti ayan ni Al. Kita dakadwa ko na iti dito nga. Gagangay laeng ba't nga. Pag naidak. Apay nga may kasto ti. Ipalubos mo ang biyag mo, Al. Ti, tiyak may mesa. Sana man may mesa, dadaka mo tin. Sabi nga saan ka nakaadala sa kanya? Kasano ko mga makaadala? Awan amak. Ni mamang mo. Natay mo ten. Natay sunat ti pagbaludan. Naibalod ti ama. Inam? Api nga naibalod. Nakabasol. Pinabasol da. Uri sa abad nga isuna. Kahit mga sawin, naipas nga ka idin, hindi maibalod ni mamang mo. Sadyay ko unang tipagbaludan nga nainak. Akas-kas daw, di ba? Siyempre, no ada balod nga masikog. Imposible ba nga rumor pa lang sakbay nga iyanak na ti anak na. Hindi yung pagbalod na pag-anakan na. Sino nga rin ang tarakin ka? Asad nga kabagyak. Yung sana ka nagpaot kang kuha na ka, tayo rumandak man. Kang gaya maik dito eh. Adun nga tawon ko dito eh. Arig na. Basitak pa lang ubing, lumaya ko dito siya. Basta gayam. Kaslagbat para dito kasat. Apay. No nayanak ka ito nagtipagbaludan, nayanak ka iti unang ti mental hospital. Kahit mga sawin. At da puliyo nga bagtit. Awang kanuwet. Kastati ko na nilolong ko. Nilolong ko nga ama ni inak. Nga nang tagibi. Anang padakil kanyak. Nga nagraduar ti high school. Hindi nagraduar ko ti high school. Nakapsod matin ni Lolo. Natay. Iso nga, imayak matin dito. Among ka din nga dasap sa pulik. Imbaga man natin idin. Asin at sa pulim. Diba? Tisap sa pulim ka natin napintas nga trabaho, napintas nga gasat. Ngam kasano nga magkangkati napintas sa gasat. Kasto'y matibihag. Elementary yan na nagturpos mo. Sana ka nakapag-high school, yung bagkangkati nakapag-high school ka. Yung siyak ngay. Ngayon sunod sa pulim. Kahit kung matuntunan ti justisya ti papatay ni mamang ko. Natay ni mamang mon? Natayan. Natay ito ti pagbalutan. Asyo lang, patay kang kuha na. Tsaka mo, nairaman ni tirayot.
Ngam ti kahit ko sawin, saan ko mga naibalod ti inak? No saan nga na ijay? Diyay nga niya. Pinabasol da. Uri saan ba't kasot pimatay? Sino nga ti pinatay na? Karelasyon na kanumit lahing. Di ka maawatan, al. Manong nimi sa anak bedigid di nga interesado ti biyag ni Al. No anya ti kayat nga asawan kan parwaren. No asinot sapsapulen mo. No kasanang ibagbaga na tuntunin ng hostisya ti papatay ti inana. No ipabasol daman uno saan. Uno isuat talaga ti kriminal. Di ba nagkadwami manong nimi adadumanin di kiti riribok nga naipasungal-ngalan. Aging gaman nun nemi, nga iti maysa nga malem. Tudo anong nemi. Di ba nagawid mi manit po iti Pierre. Gabutan na piks ti tudo. Aumat iti mayat manong nemi nga pagluganan na. Nga ori taksi manong nemi kata. Permi bayakabak na. Kaya manong nemi nga sinarokosok bilatan ti tudo tapos di kastakat na makapangkam ti sabaling nga paset nga mabaling pangalami ti lugan. Hindi makangig kami manong nemi ti kiss ti maisa nga babae. Al, nangig mo na dyan? Pigsat bayakaba kas namangig ko. Kiss ti babae. Ngayon to'y, dyan eh. Kadabay ko man na nagkikiss. Baka pagpapaaraya. Yung kaarayatin. Kasan dati may sagmak. Si Kamet. Jakmat pinanunod na ita idea. Ini si katagbagan. Api nga pinanunod ko kuma nga tulungan ka. Api nga jak ka pinanunod baka sakbat ti maramraman. Umasasdag manong name iti kiss kan pa nagpaaraya. Manong namin siya kung timo na nagtaray nga masinig tinagkapuan di kiss. Si marunumat manong nami ni Al, ti amo kinigat saan nga umay. Nakaw, masa nga babae manong nami, ting-tinglen ti talo nga lalaki. Nga panggapda nga ramisan. San? Saan ba yung ramraman ti bagim? Saan kang baling nga takrot? Talo da lang, duata. Kinabailan dan tupay nagidiin na midi. Idin salakang ka. Manong naming karigatan ming salakan ti babae nga panggapdan aramisan. Ting-tinglen ti maysa nga lalaki ti duwa nga ima na ti maysa duwa nga saka na lablabusan ti maysa manon nemi. Ti maysa nga sirok ti masapsaprian manon nemi. Nga bakante, nga balay, uno pasdag. Dinarop mi idan manon nemi. Kugtar ken danog timpakat mi kadagiti talo manon nemi. Lumaban damat kunada at apagit imokoda at apay paltog ti maysa. Ngem ti paltog manon nemi naibatan na idita darupet nga arakupin nga igabbo iso. Imukong mat manong nemi ti marmar ti maysa ken ni Al. Ti pagpintasan na manon nemi. Napataray mi digiti talo. Naagaw mi kadakwada ti muko, duwang imuko ken maysa nga paltog. Kastaon ni manong nemi ti panagyamyaman ti babae nga manglunglungod iti barukong na tanapigis nga rod ti arwatan na manong nemi nalapsat. Naman pa'y naslepan ti jacket ko manong nemi ni kat ko. Tagjag jacket ak. Inted ko ken kuha na ket isut inyabong na ti barukong na. Manong nemi. Siya kumati mang patagder ken kuha na manong nemi tayo nagsiyak nga tinangtad iti jacket nga nialalis to ni Al nga nangala ka nagiti duwang ima na sa pinatakder. Kastawanin ti panagyamyaman na. Rose kanu tinagan na manon nemi. Basta kanu nga sales lady ti mall. Nabayag kanu nga kursunada nagiti talo ken kuana.
Huwain ti maysa. Hindi ko magpanggap yung magramas kang kuwan. Naalo ko yung kano. Nga ilugan da tapno itulnog na. Itulnog da kano manon nemi di balay da. Ngam kasi kano matin tinaramid da. Inya dayo da kano. Sa kasjay matin manon nemi kat nusang kami nga dimteng, nusang kami nga nakibiyang siguro. Nagrarangasan da nga nagsisinublatan. Baga kanon no natay kumaitan. Taramisan da, kadwan na kanong tas mapaspasamak manon nemi. Patayan da, kalpasan nga, pag umaan da, timay sa nga babae. Intunod mi ni Rose iti balay da manon nemi. Kat kastawan iti panagyaman, di kitinagannak, kan kakabsat na, iti istoryami tinapasamak. Tsaka mo, takang kanayan malatan ni Al manon nemi ti kasasarita ni Rose. Nga isubat ti kang runaan nga pagyamyamanan ni Rose manon nemi. Isubulim at lain ni Rose kanyak manon nemi ti jacket ko. Kinapudno na nagpabulod na pa itinamaga nga badumi tapos sa tagat sangkam nga laminan. Nga di nagkalman ti tiyempo manon nemi nagpakada kami. Rose, oh my God, to pa siya rin. Kinuna ni Al. Sanak madlatan nagununi man nun nemi. Ingkam ka na dun, Ross. Thank you, San, Al. Nasangag po kada kayo. Jack Lamon, noon ako ba't tinapasama kanya. Nakaragagsak ti rupa man nun nemi ni Al. Kabayatan nga gawawid kami. Kinuorin na idiadda kami man nun nemi. Iti pagnaidan mi. At ay duldulin na manon nemi nga Jean, linoktan na. Ay, pagpabudot ta. Kaya nagselebrar ta. Abay ko nung nagselebrar ka. Kamuta, insalakan ta di babae ka nakariknak ti ayat. San, my friend? Agayatak keng kuhanan. Ito lang ang mariknam neta. Ito lang. Nakatuto di babae dito, di ba? Hindi papapanante ka pang panganan, kaya nakatupay na crush. Yung saan ko idang ikaskaso. Yung maglagi din ta, napanunot mo nga. Inasadgan ta, iti agpapaarayan. Di mo kahit itay. Diyak kahit itay, diyak kumakayat, may ramraman. Yung sikaman talad nga pagyamyamanan ni Ross. Gamuta siya kadagos tinang yasadag ti bagay kagwana. Sika kasla, di mo kahit yung masadag. Napindas ni Ross. Oo na. So, sahanak to ka sumardeng. Yung maglagi din to na saan nga nagtinag ka nagit kasi yung klase ng tao. Kabuta siya to tipagtungpalan ni Rose. Dinanggayak manong nemi ni Al ngay minom no mabisana ka narnarwa. Nakadadumat ka nagdibagbagahan naman ng nemi. Nga. Asawain na ka ni Rose. Kasano nga sawaim kat di adalisuna. Sika nga ron. Are, nasaan ko malo ko iti santong dasalan. Di padasag iti santong paspasan. Kat kasano na karibal mo? Karibal ko? Sus, padasin na, papatayag. Papatayan? Ape papatayan? Siyempre. Agawan na gayam, di pagragsakat, di patayag. Love triangle? Manong nemi, today tanging bagak nga love triangle, kinitanak nga minatmatan ni Al. Sabi ko naman love triangle. Kitsuan ka, doon na kastay. Dahil babae, at dadwa nga lalaking agayan. Di ba? Di talo da di love triangle. Vice versa, dahil lalaki ti may sa duwa nga babae. Ket, tapno ni kasta ket hangang baling nga love triangle. Masapul nga mga pukaw ti may sa kadakwada kasta. Oh, wala sa anggat. Dahil ko mga lalaki ti may sa,
patayin na dyan lalaki tapno awanin pag ginagawan da. Kuno kas pagarigan, ta dayjay dua, ngagkaribal, itag pinatay, tapno mumukudan na di mamesa. Amom, diyak kayat nga maulit ti kas na pasamak. Hindi ti kayat masawanan. Gaputi kas diyan nga, inaramin ti amak. Nga sala nga may mesa ti babae ti biyak na. Nagsakit tinakim, ti inak. Ket, dedya ko makaribal na nga babae ti patayin na. Hindi makadakas. Dedya met lalaking ipatpatig na. Insangga na di bagina. Ket dedya lalaki tinapatamaan ti inak. Ket isut ng tay. Ngayon basol na di karibal na. Al? Apay? Apay ko mga basol sa karibal na. Kamu na. Ni mother ko. Ha? Tapno maawatam. Ni mother ko. Ipatpatig na oni ni father ko. Ngayon madama bahay nga mayat nga mangagaw keng kuhana. At namnamay nga ramin din ni mother ko. Tapno mapukod yung mangagaw keng kuhana. Di patayin na. Ang diyan mat amak, insangga naman tibagina. Isong matinatay. Saan ko mga nabalod to inak? Ken saan ko mga matnatay ti amak? No saan nga gapoy ti dahi nga babae? Pag mapabasol mo diya babae, katuin, agagawin ni papang ko. Ni mamang ko, patayin na kumamat ang basol mo ka mga rod. No insangga, ti amam, ti bagina. Tapos ni kastakat sa lakniman na laing ti babae ng ipatpatig na. Agad ang ipatpatig ni papang ni mamang ko. Ngamda dyan nga babae. Sino na dyan nga babae? Ngay bagbagan. Nakaagaw din di papang mo. Ama mo katinagan na? Ama mo. Panatnagan na? Sedes. Sedes. Kat ni papang mo, anatnagan na. Densyo. Densyo. At kanaganda kini Uncle Densyo. Ibusan ta natin numanta. Hal. Tamaturok tanton. No di mo kaya't. Nga. Saan ka may boss? Iduli mo tayo maturog tan. Muna ka lang tayo maturog. Basta inakto pa siya rin ni Ross. Kat no sa sinuman, tikaribal ko. Papatayag. Kaya't mo ka dinagbaling ang kriminal. Tapos na may balod ka. Manong nemi no abelek dagiti pasamak ng runa din baga ni Ahal tinagan. Ti babae ko mga patayen ti inana. Kapsat kami. Kinial? Sino ti babaga ng sapsapulin na? Sapsapulin na? Ti makaiga po no apang nga ibalod kan natay ti amana. Ngay sudayta ni mama. Apang nga mga papasulin na ni mama. Amo na nga ta. Nga anday ti mental hospital sapsapulin na. Manong nemi, edi kabigatan na tinuntun ko man ni Sona. Api ka sa pulam na dyan nga Merced. Kati sungar ti magkakapuno, api nga naibalod kan natay ti amak. Aksidente siguro tinapasaman. Saan siguro nga sa lakniban ti papang mo, dahil nga babae, no saan nga ad-addang ipatpatig na. Ni mamang ko tadadang ipatpatig na. Saan nga dyan nga babae?
Amom ka di nga, ada ti mental hospital, ti sapsapulong nga babae. Apay nga mom, edi, napasamak ti kas diya krimen. Nasyak, di nga babae, ngagnagan sedes. Gamot kas diya nga na matangan na. Panakapapatay, panakapaltog, paltog tinaramat, ti inam. Saan ka di? Napukaw na ti simbeng di panunot na. Kinagbagtit. Iso nga dati mental hospitalita. Apay nga mom. Apay nga mo? Gabotang. Siyak ti anak na. Kaya't mo asawin. Sika? Siya. Sika nga ratisap sa pulan. Taan niya ko matibasol ko. Kabutasan ko masarakan tinam. Sika na balsak. Manong nemi nakigtutak. Ito magder na al. Tiniggaman naman nung nemi nga baso. Idanog naman tinitiropa. Nagsalidak met manong nemi. Tilad na nga may ganan na purwak na ibaot na kanya. At dakam tikas tang sitwasyon manunemi idita. Makangig kami ti putok. Ngumasasadag itayan mi. Hadagayam na kini managdagdagas manunemi nga isaroong iti. Ayan mi nga paset iti keskwateran. Nakam kamatin di kiti pulis. Manunemi. Ti makadakas simrek da iti ayan mi. Sus, hinustage na kami manunemi. Doon nga daan na iti paltog manunemi sa ginasinagkaysada kami nga tinengel. Sa dahil pasarang ti paltog. O, wad na uni ka na kayo. Huh? Wala. Saan yung ibagbagang at takam nito eh? Tanog huni kayo. Papatayan na kayo. Manong nemi, sa bali pa lang di kiti kakaduwada ang kamatan di kiti polis. Ket nabati di kiti duwa nga nang tenggal kada kami nga simbrek iti pa nakaabong-abong mi kinian. Manong nemi, nagkinita kami kinial tapno sa lakniba mi ti bagimi. Nalistulay nga agaw mi ti paltog nga nidapil kada kami. Saka makikabok. Kasta nga rod manong nemi tinaramid mi, nagsininyas kami. Inagaw ko manong nemi ti paltog, ganay dapal iti tel-tel ko. Naginagaw kami manong nemi, kinugtaran nak. Napalisyak manong nemi, kit iti ta paltugan nak kumandi lalaki na si putak ti panangkugtar ni Ali, ti lalaki mang paltog kumakanyak, kit natumba. Wain manon nemi, sino ba nanti pa nang isalakan ko keng kuwana hindi? Wain, naagaw mi manon nemi, dagiti paltog da. Sa amin minansoy da, nagtartaray dan manon nemi. Tila masarsarakan. Al, thank you. Sino batak lang dinarabid mo kanya gidi? Masapol nga patayin ka. Patayin ka. Ano ko matibasol ko king ka. Sikitiin natin makaigapo no apay nga nabalot ka na tayo ti amak. Di mo kadiyang mo. Nga ti kayat mo nga papatayin kahit kamsat mo. Kasano ko magkamsat ka? Kasano ko magkamsat ka? Al. No saan mga nasihat ti panakat simbeng mo ng panakatanor ti utak mo. Nagpanunod ka ko man. May sa ti amata. Saan ka din nga inago at kita doa babae, ti inak, ken ti inam, iti mamesa nga lalaki. Masugog idin, ti inak, idi matay ti amak. Saan ka din nga masigog mat idin ni mamang mo?
Gusto nga naipasngay ka, di pagbaludan, kat naipasngay mo iti mental hospital. Kasta ka di? Kung man ang dautek mo. Kasta. Kapsat ta. Kapsat ta. Kanapay nga pabasulong ko matiinak. Saan ka rin nga nga basol di inam? Tano saan na ko mga pinaltugan, awang ko matipaltug na, kinawang ko matitakas ng panggap na tinak. Si bibiyag kumapilat amata. Si bibiyag kumapilat lang ni mamang mo, si bibiyag pala ni mamang mo, si pagbalodan. Natayan. Nagasgasa na, dadatiin na, magbagtit. Nasa pulang kang aro din o kasta. Abi nga nasapsapulan na. Tap na balsan ka kuma. Abi ko mga balsan na, katkapsat na. Kat sikawan sapsapulan. Sika. Nagsinapol ta. Kapatagkapsat na. Namin andutan na nagtinulong. Anya man na pakisukalagalan ta. Saan ka di? Tol. Tol. Nagabrasa kami manunemi nga naging narako. Kasi at gamit at kapsat na tol. Kawa na. Orisa mo pa ikapsat no talagang nga kaya't nakaatulungan, matulungan na ka. As pa ng tulong ko kang gaydi. Sino ba dakman dahilan? Nusang ko kinugtaran, timang paldug kumaking ka. Baka napaltugang kumaitan. Awang ka kumaitan. Tol. Kaya't mo, nga baliwan ta titurong tibiyag ta? Kasano? Balbalyan ta trabaho ta. Mapanda ka rin trabaho nga, saan nga nagulo? Nagulo kami ni Tipire. Sige, ngim kasano? Kasano tamang rugi? Nagsapol kami ti sabali nga trabaho mi manon nini. Hoy. Nakasapol kami iti agkasapulan ti hardinero. Mama. Agkaruba manong nimi. Siyempre manong nimi saan nga narigat. Kamuta talaga kasapulan dalaunay. Agawawid kami mitlayang manong nimi. Iti pagdagdago sa amin, siyempre, tadi iti tinted na kondisyon. Sumrekam laeng, no kasapulan na kami, kan kalpasan na ita, mabali mo matlang tirumuar, agawid. Kaniti may isang harabi, manong nemi, nagdigos ni Al, kalpasan na. Nagrubwat, pamanam. Mabangkulitan nga, arman ni Ross. Ipate mo, tol. Apay. Saan nakakayat na dyan? Hindi, may sakala kargador. Ita, may salang hardinero. Patsim kung war na kayat na ka. Imbes ko mga tulungan na. Saan ka mapukawan dinamnama? Tulungan ka pa eh. Imbes ko man ako ng kosta, tol. Sa bali matimagbagam. Dismayan na ko. Kuyogan ka rod. Dapat lang. Ang mga nadadagas sa mapasama kanyang tindalan. Sige, kulit na. Kinunahan naman ng name. Pinasyarbing nga rod ng padpada man ng name ni Rose. Siyempre, indenderin na kami at ang utang da na yung baganakam kada kami. Wahin man ng name insenyas kanyak ni Al na pumanawak. Tol, hindi ka pala kasasalita ni Father na tapay. Siyempre, makadisturbo ka. Three is a crowd. Ako na daman English, nabasak dahil. Tinungpal ko met manong name. Ngayon kaslagsak-sakit tinahakam ko. Danto sa bahay kong daway ko nak.
Pinabusoy aglatan ni Alma nun nemi. Aging nga nagsulo akman itinamin sa nagundaway. Nasdaw ni Ros. San? Ni Al? San nga may? Di mo inaiman? Kinahit ko ti sulok. Tapos nagastakit. May bagakmat no niya ti marikrik na keng karos. Wala. Apay karibal kayo. Diyak mawatan tirik na ke. Diyak kumamat kahit aribalan ni Alang. Diyak pat maparitan di pusok. I love you, Ross. Ngam nakaspagadigan ta kahit mo ni Al. Awan ti maramin ko. Dito nga ito ti problema. Hamo problema na ita. No sa sino ti patpatig mo, isot song bata. Mayat ko ano kasta. Ang ngaman niya. Mat iti oremesa ka na kayo. Di na pinspay. Tano, adamay sa kata kami kat baka no, datat pagkontrahan mi. Di na pinpinas no. Daka mga duwat paayam. No may nasakit. I'm sorry Asan. Kasta talaga ti marik na ngayon. Manong nemi ini maamuan manong nemi ni Al nga napang ko pinasyar ni Rose nga sisyak. Napasamak ti panagkabil ming agkabsak. Diyak kumakayat mat abalsan manong nemi nga masaktanak mat. No, masalidak man ti dua nga panang banat na kanyak ti may katlo saan ko na masalidaan. No, diyak bumalas manong nemi amang no siyak mat ti kakaasi. Nakabebayag data manong nemi panagdinanog mi panagkinugtar panaggabumi. No saan nga siyak taking nato, siyak taking baba. Naging gaman nung nemi nga nagtungpalan na, nagsardang kami matlaan, gabat na mabanog kami. Hindi makainan na kami manong nemi. Nga kita minunat lang kami. Kasapulan ti panangagas mi manong nemi nagisugat. Diyak kahit tinaramid mo tol. Kinuna na kanyak. Ano tinaramid ko? Apay nga kinaribal nak. Apay nga ribalan nak. Al, takdakas ko manong pasamak. Nga daklunan na kadata. Kadada pa ayon na. Saan na tanga itan nga agpadpadak? Pagkunam ti kasta. O reagdan ta. Tapos numaamuan ta no talaga matlang no sino kadata. Ngam talagang awan kadata. Saan ta nga may karikan kuana. Ore man pa rin salakan ta tibiyag na. Ti pa nakaramas na. Saan nga rason tapno damay sa kadata taklunan na. Gamot saan nga mamati manong nemi ni Al. Napangkam nga duwa manen. Nagsango kami mga talo. Kat data timbaga mismo ni Rose manong nemi. Nagsakit tinakam ni Alma nung nemi nagbarbartek. Naman pa'y binagbaga kisuna. Saan nga nakastrek, iti duwang aldaw di trabaho na. Iti may katlo nga aldaw manong nemi, sama nga simrek. Ngam nagpada kami nga nagrubuat. Pamanam, nagtrabaho ko man lang. Saan? Ada pa panak? Nitoy. Awanin bibiyang mo nitoy. Tol, anyaman ti pang pagkipong madakis. Samula ko man itutuloy. Palimpuyam ti panunot mo. Samo ko itulok ngagmuler ti panunot mo. Saan ako magmuler ti panunot ko? Oy, nasimbang ti panunot ko. Santiago. Sana kaskeng ka. Putot ti agbagtit. Uno anak ti agbagtit ko nakindi. Saan agbagtit ni nanang ko? Abi na saan ka dati mo til hospital?
Kaya nung kating nga dahil naman yung pagkapanta, pag dinanugan ta. Saan na ka mag-get? Ada na pintas, ada pang panggabag, ada na sinasisito o ni nga rantaek, ditakan. Manong nemi, jak pulos ni namnama kasi diya ti mapasama. Tadi sumangpet at manong nemi dito'y pagiganami awan ni Al. Rabiin, jak napasangpet. Nagpatnag nga awan ni Suna manong nemi. Idag salud-sudak, no asin no, di kita makaamo, no sa dinot ayan na manong nemi. Ada na kaibaga. Sino? Ni Alfonso? When? At dati pagbaludan. Imbalod na. Anat basol na. Iyak manam mo. Manong nemi na panak. Iti pagbaludan. Nga nang baludan na kini Al. Sir? Abay. Kabinanom ni Al. Alfonso. Kapsat ko, sir. Kapsat ko ti ama. Friend? Kahit ko kumabistahin. Anak ka diti kaso na, sir. Attempted rape. Asino ti? Nagpagabad ng rape intimate sa babae. E bagta, ada nakakita, nagipulong dito polis. Diyan. Mabaling ka salita, sir. Sige. Manong nemi ti makder nga takos ni Ali di makita na. Sa nga rimuar ng itinagbaitan, ti rehas manong nemi, isot nagsalitaan mi. Tol, ano na ito nga naramid mo? Sino ti ramisam ko? Ni Rose, tol. Ni Rose. Sakit tinakam ko ti panang pahay na kanya. Ingkarik, maramidag ti amin tapno matakikwak. Sa anak lang nagbalag ito. Tada nakasukal kanya. Itata. At ako nito pagbalutan. Imbaga keng kaiti. Nga, kasam ko mga pagbulirin ti panunot mo. Si kamat tinalawag ka nagbagtit loko. Saan ka din nga binabagtit ti panagpanggap mo ti dakas kini Ross? Gapon ti sakit tinake mo, panakapain mo. Tsaka dibat ko na kayong katulo. Ngagaman ta kindi. Tagpadpada ta nga napaay. Kasarungan din, tol. Baam ta kasaritak ni Ross. Hinadkat mo sawin. Nagpakita ka sa dya, mga nagranda ka di kakabsat na, kanti amana. Naglagi pa, amo da nga, kuy-kuyog ta. Iso na lang, tasaan da nga, among kabsat ta. Isalakang ka, tol. Tapos saan ka malungsod ipagbalutan. Kaya't mo ang tulungan ka. Tapos nung maisanod tanyaman nga kaso ay piladaking ka. Kaya't ko, atol. Naman pa'y nabayada ko, hindi parang isalakan mo kanya. Sa balin tumanin nga, utang ko na yung baganakin dito, tol. Nung matulungan na. May karimlakin di. Ngawan to ti daka sa mong pag-ipem. Agsingsingpat kan. Naloko ka eh. Sige, tol. Ikarik. Ikatektun tayo nyaman nga madinga pang panunotek. Basta tulungan na, Jack kahit hindi pahot iti pagbaludan. Manong nemi ni Rose na mismo tinapang ko dinahan iti pagtrabahuan na. Nagigto di makita na. Di na kumakaya na kasalita. Yung nagpapakasya. Inikan na kidigundaway. Ana, si kamat sumarunong kanyak. Si kamat sumarunong nga panggap itilakis kanyak. Siya akong dumawan at pamakawan. Para ti kapsat ko, Rose. Kapsat mo? Sa amin nga magageng ka. Nagkapsat kami ti ama.
No istorya kang ka ti dugunay. Basta kapsat kami ti ama. May mesa ti amami. Agpagpakasya kumakin ka. Kada kayo kini papang mo, dagiti kapsat mo, nagandakin ka. Noon ipilayo man ti kaso kontra keng kuana. Dahil ako malangin tuloy-tuloy. Isunod siya kuma. Yan tangin kat nagkarimitan na awan doon dilakas nga panggap na kanagsingsingpetan. Please. Ano na kami mo iti balayin daman ng name kat kinasarita kami mo ti amana. Isumat ti kunak da ita ni Rose. Ang samat nga makarwar ni Alfonso nga may mangibagat kasta. No di kat sikat imay. Adawatang tika anak mi, na ibaganagam ka na kayo. Hindi pa nang isalakan nyo kang kuwana, di ba nakaramas na. Ngayon, tidi mi pulos din nama, Jack, kaduam, ni kapsat mo kayam. Hindi mi mga daghayam daka sa panggap na iti anak mi. So nga sino ito makapungtot, kan saan mga babalot kang kuwana. Nagkarikanyak, tata nga, awan doon tinakas nga namidan na agsingsigbat doon tikapsat ko. Iso nga ipagpakasya ka na kayo. Di lang man ipatpatuloy pati kaso. Yan nangingit awan daksmat ka napasamak kang kuwana. Saan ka na rin ka napagsalitan doon? Gusto ko nakaro din, no? Umata, awan ti utang nga nimbaganagan ti anak ko. Kada kayo, agad talaga nga iporsigi mi ti kaso. Agamanak ka na kayo. No, kastakit. Awanin ti problema. Magagto ka rin iti pulis ka mawalindang parawarin. Tawanin ti panggap mo ipay nga mangyuli ti kaso. Kasta mo ni manong name ti yamiyaman kanyak ti kapsat ko. Iti ta. Sumangpad kami nito balay mi manong name kit agin inarakop kami. Tol. Sobrang amin ti panagayit ko kini Ros. Naidlawak kami nga dagos kang kuwana. Sa baling amin tirik na Derep ti marikrik na. Saan mo pundong ayat? Tapay nga na derep kasi yung keng kuwana. Dadi ngamin pa nang isalakan ta keng kuwana. Nakita kami sa dua nga mansanas ti barukong na, di ba? Nga kakasi nga manginilingad, di. Nagpinas ti bagina. Nakalilis to gagayam nga masulisog, tol. Agalis to gagayam nga sumbriti sa ero ti panunot mo. Gabuta, nairwamak kami ti kasto eh. Sana ka natarakin unay, hindi ubinga. Linulukot impakan ta kanyak. Iso kasto eh. Naloko ah. Ano gutek to, naloko ah. Ngayon pag nakunakmanak mo na ito eh. Kinagyaman na nagsabat ti dalan ta. Nga kahit nakpaibalsen. Diyak man kami mapanunot, kakabsat kagayam ti ama. Nakurang ta panunot mo eh. Sika man nagkunang, karibal dati may mesa nga lalaki. Nga nasakit tinagam ni mamang mo, gapot ada kaagaw na. May mesa nga lalaki, ti may mesa nga babae. Di ka dadya anak dagkapsat, tan? Huwag gayam sika. Nakurkurang simbang ti panunot mo. Sika kumatirumbing anak tagbagtit. Sika amat. No anak na iti naibalod, anak na kamatigbagtit. Sana ka magtitol. Ano mayat ka tikunak? Agsingsing patan. Ipas nagtatagtrabaho. Agurnong ta. Agbasa ka. Tagbasak man. Shhh. Nakamuntol. Lakayak laon na yun. Agbasak palit high school. Saman. Tasak man tagbasa ti college. Tapos nalikas takit na pindas masakbayan na tol. Ore awanin ti inam. Kanti amata. Arig na umutin kanyak. Tapos aging kakarag ito. Di matlangin na. Agkalma ti panunot na. Di malagsubling ti sembang ti panunot na. Manong nemi nagtinulagan mi nga arig na manong nemi. Kat talagang engkaremingan sa pata. Di pa nagsingsingpet mi.
Intuloy mi nga roden tinagsingsingpet manon nemin at daman pakeso nga alam nga ribok kun rambol kakaasi kami nga manglikliklik. Taas dagmat kada kami manon nemi ti rambol wano dagitay pakaisog makan mi. Taado nga rodman manon nemi dagiti mamartag nga malablabsan mi. E makaramin kami ti pagyanan manon nemi di nakasarak kam ti sabali nga trabaho. Wen. Nagyan kami ti maysa nga paktorya nga daniitad nga pagtrabaho ano mo pagyanan mi manon nemi. Inraping kumaten ti tinabasa itirabi agas tamat di kapsat ko. Aging kasa nga napupuutan manon nemi. Hindi kas diyan nga rigat. Ngayon adud nagpasaran mi. Mako nga working student, self-supporting. Kas daw na tiyaman ko manon nemi. Umuli akong itablado naman pa. Medyo nakain ako nag-graduate. Nagyaman ako una kinapon Diyos manon nemi. Tanong binabayak ko mano sana ka nagpursigi. Siguro, sana ka maadaan iti diploma, sana ka maadaan ti makon ko ng collar job, manon din. Wan manong nemi adan pagtrabaho ada pa yan pagkasiraan mi iti tol ko, iti kabsat ko. Bagpay kang katol. Nakarador ka, napintasin trabaho. Siya ngay. Agad-anos ka. Saan ka mapukaon tinamnama? Di mapupuutan ti panaglabas ti panawan. Makaradwar kang tumatlaeng. Iti na minsan nga maligip ko manon nemi da Uncle Dencio na pangusinarong kahalin ida kaduak ni Al. Manon nemi. Malem dari papanmi. Hindi makita nak ng Caldencio. Oy! Santiago! Sir! Ka sir ko na. Uncle, tama ko kita talagang asensado ka. Mga opisina ka. Makita tilangam ka. Nagpintasan ni panagar-arabat mo. Sinado ka duwam. Kabsat ko tol. Ay, Uncle. Kasi na ko manghandaan ka ti kapsat. Inawlawag ko kini Uncle manong name ikit ang tungtungan. Ikit, magmanta nagsabat ti dalan nyo. Kumusta mat di kasinsing ko, Uncle? Ay na, uray ka sa numat ti ayat nga mangpaadal ka dakwada. Awa, nagbambanagan da. Nag-aasawa da. Hindi di. Kompormen dat, mabalinda nga panggadan. Napiyapa kang kamarok. Toore no awan ti inakin amam. Sus, nakapagturpos ka. Sinagsaya at ibiyag mo. Gagangay deta no, da porsigikin pa tarigagay, Uncle. Tay ko na ti pagsasaw, nga saan nga ti kinarigat, kinakurapay, ti tubeng, tanyaman na pakatungpalan di kita rapahap. Napiyapay ka? Di ka mailad yung probinsya. Oo, mati sa rong karante dyan, Uncle, kapata. Oo, mati hindi dinulo. Nagpatpadispensar maron na ni kasinsin ko nga dyan, idi madanon na. Kat namuan nanti kasasahad ko. Ilang, kasin. Pagbababoyak dahi di, nararamin ko kasin. Panangipagpakitak ti, saan nga nasyad ka. No, saan na ka pinapanaw dito, baka no, saan na kumamag ka na graduar. Nagijay pa din ang tadkanya, tikaharit kasi na to. Tunoyag terapahap ko. Manong nemi, lalo kayo matiriknak, amang tulong ka nakwada, tuorin no sandang ibagak, kasla, ibagbagada nga kasapulan da. Kumpurma mo nung parang sumarong ka, damat ipapatpad ko kadakwada, manong. Aging ka nga dimtengan di babae nga ni kari para kaniyak ba nung name. Kaopisina ak. Iso da ito ni Eden. Fresh graduate ba nung name. Kaobobingan na. Eden ito siya. Agat basit maglangan tawan di dabarin siya. Nagsabat siguro man nung name itirik nami. Tamakabulan nga katrabahuan kami idagproposak kang kuana. Abay, taka lang.
Ay nakit mo sawan. Abi nga talagang ibagam ng ipatpatag na. Kit agur urayak, hindi pa lang damok nagtrabaho. Hala ka. Baka anda nakaunakan ka. Kahit mo sawan. Noan niya timarikrik ng kanyak. Unoan niya man timarikrik na ka. Idi. Kasta man timarikrik na. O hindi mo amok tinapalabas mo. Awan ti pating tinapalabas. Doon na po doon ti ayan. Tao mo tinalidam nga napalabas mo. Diba? No pa ibagada nga anak na kakano ti agbagtit. Baka agbagtit kan dumet. Nasyak lain ni nanang ko. Unin mo man ko. Kabutikas niya napasamak. Agamanak ti panangaklon mo kanyak ka din. Kadikarikan ka. Sang kantong kang babawi. Manong nemi di pagkasaraan mi idi kini al saan nga pagkasaraan o di kat nakaipas dagkak manten manong nemi di bukod ko ang balay. Ti bukod bi nga balay kini Eden. Nga di ba ka magturbos manten manong nemi ni al kanadaan di trabaho. Anang araw din tol. At damat na nasawam. Alangan ba't nagnaidak pala dito eh. Anaran. Suminyak mo tina. Tayo doon no, ang babae nga nakariparahan niya. Pamilya ak tumatin. Tol. Itultuloy mo tagsing-singpet. Kaya talaga mo na simpet ako. Ken, agbaling nga nalo kahit dakulap mo ken tapusom. Ngamang Ted, kadagidag kasapulan ti tulong. Reglado to, lawan pagdanagam, adalagit may tulong ko. Kan paypasulagid din nga sa pulan unay ito may patulong. Aging ka manong nemi, kalpasan, ti makatawan nga panagtrabaho ni Al. Hindi pa ka muna maten manong nemi. Nga damaten babae nga nasarakan na para kang kuwan. Kaya't nangasawan manong nemi, nagsinapol kami man, no sumandeta tinagbalil nga nang turungan dagiti pasama. Pinagsabat ni Apo Diyos ti dalan mi nga kapsat. Tapno ni kasta. Kita no anyaman tinapalabas iti nagtaudan mi nga tataw. Saan nga iso iting kamtinulan no di kita. Pinagbalin mi nga kasupari ti amin. Pinagbalingan na simbeng ti panunot kadarik nami. Agbalingan na simbeng nga natalo na ti mangunan mga pamilya. Tawan ten yaman na panagre-rebal wano panagibalas. Manong name na maminsan kat talaga nga saan tayo nga amo akas iti pagtungpalan na di tayo namnamaan no taduma. No mambay amo tayo mapasamak no lagi di talaga nga pursigi nga aramidan tayo ti amin tap na magunod tayo niya manapanggep. Ken arapa. No maminsan manong name ti ayat at talaga ket buyugan di kiti misteryo ken panakigasang-gasang. Kastamit ti biyag. Ti tao, ti mga ramid, ti gasat na, no talagang aramidan na. Kaya nagpursigi. Tapo Diyos, nakaplano, nga madamat na tao, nga oray plano na tagimbag, nga no kayat na talaga tagpakadakis. Dahil tatiga po no apay inikan ni Apo Diyos, ti inikan na tayo na Apo Diyos ti utak, tapos no sa rin tingagpili. Nga maawang kumat sa bali, pilyan tayo, no saan nga ti kinimbag. Tiagsarbikan ko. Agaman nagmanong name iti anos mo nga nang ibasa ken nang urnos kalpasan nga nakin patulod ken ka ti detalye ti pagkasarita. Kang kanayon kami nga buy-buya ken ka kadto nga programa. Adda kam dito ita Manila nga ginindag ka nagtrabaho no pay tubo kami dita Ilocos Norte. Sabi ko matadamat na ibatig nga adal and thank you ka nagidi amin nga nag-comment ken nagmegeg. Maraming salamat po. Toy agyaman nga pagayam mo San Santiago.